katapusan. Mao kini ang kalangkot nga gihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatig ka naman siya sa patig sa Dios kaamahan. Ang paan sa kinabuhi, pagtuo sa anak sa Dios. Ang mga Hudiyo nangutana niya, unsa may among buhaton? Unsay pabuhat sa Dios kanamo? Mitubag si Jesus, kini ang ipabuhat sa Dios, nga mutuo mo sa iyang ipadala kaninyo. Musa mingon sila, pakita amig mga kahibulungan timailhan, aron makantuo minimo. Unsay imong timailhan? Ang among katigulangan nangaon og mana sa kabingawan. Sumala sa kasulatan, nihatagan silang tinapay gikan sa langit nga ilang makao. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Dili si Mesis ang nihatag kaninyo o tinapay gikan sa langit. Ang akong amahan, naghatag kaninyo sa tuwag na tinapay. Ang tinapay na nihatag sa Diyos, o siyang mananaong gikan sa langit, o naghatag ang kinabuhi sa kalibutan. Musa mingon sila kaniya, Ginoo, matagimik kanunay sa maong tinapay. Si Jesus mingon, ako ang tinapay nga naghatag ang kinabuhi. Ang muduol na, dili na kayo't kutumon o buwawa. Apan sumala sa ingon ko na kaninyo, nagapinasa mo, apan inyong pagtuo. Gani ang tanang ihatag kanakong sa akong kamalan, muarin kanako. Kung ang muarin kanako, dili mo kayo't sa likway. Kay nanao o gikan sa langit, dili arong pagbuhat sa akong kabubuton. Kundi, sa kabubuton niya, ka nagpadala kanako. Dili ang kabubuton sa nagpadala kanako. Kadili ako kawatan isang usah sa iyang ihatag kanako. Inunuma, sa katapusang adlaw, ako sila panhaw. Dili ang kabubuton sa akong amahan. Ang tanang makatunda sana, kung mutuon niya, makamatulog sa ginabuhin tayo, kung panhawin siya sa ulaking adlaw. Ang mga Hudiyo nagpatulog, nagmingon man siya, ako ang tinapay ligan sa langit. Mingon sila, dili ba, siya man si Jesus, ang anak ni Jose. Dili ba kanila mandato ang iyong amahan o inahan? Kaya mingon man siya nagkitan siya sa langit. Minumag si Jesus mingon kanya, ayaw ko magpagpapot. Walay magkatuon niya ako kawas ng katulog siya sa aking amahan.
Lakaw lang isa. Usara ba? Ano guys?